Maayong adlaw mga higala. O salamat o mupadayon na usab kita sa atong pagtuon karon. Sumpay sa atong mga gisigutan mahitungod sa espesyal nga pagtuon para sa mahitungod sa maayo nga papa o maayo nga bana ngadto sa ilang mga asawa. Ug atong pagatunan karon mahitungod sa pulong sa Dios diya sa Hebreo kapitulo 11 nga gahisgot mahitungod sa mga lalaki nga nagpahayag o nag-explicar mahitungod sa kung unsa ang ilang pagtuo ngadto sa Dios nga bisan pa man kung wala sila'y nakita apan aduna sila'y langit nunya pagtuo nga gatuo sila o gadahom sila nga ang tanan nga ilang gipangandoy nga gisaad sa Dios magunitan gid nila ug maangkon gid nila susama sa gisulting daan sa Dios. Karon nga taknaa, atong pagahisgutan ang pipila kanila niini nga mga lalaki nga naglakaw sila diha sa pagtuo. Dili sa mga butang nga makita hinuon sa mga butang nga wala pa nila makita. Ug ang atong pagabasahon karon diha kita sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 6. Ug kung naamoy mga Biblia, mas maayo kung makabasa usab kamo, makasunod para nga mas maklaro ninyo ug tin-aw nga inyong mabasa kung unsa ang naa sa bersikulo. Sige, magsugod kita diha sa bersikulo 1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Sa ato pa, ang pulong nga pagtuo, ang kahulugan sa pagtuo naa kitay kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. Sa ato pa dinhi sa kalibutan naa kitay gatawgon nga pagtuo apan ang kalibutan gatuo sila sa kun unsa ang ilang makita dili man sa dili nila makita. Apan ang gisgutan sa bersikulo 1 ang kahulugan sa langitnon nga pagtuo may kasiguruhan sa mga butang nga gilauman nga dili makita. Bersikulo 2, pinaagi sa pagtuo, ang mga tao sa karaang panahon, gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato nga ang kalibutan, gibuhat, pinaagi sa pulong sa Dios, ug ang makita, gihimo, gikan sa mga butang, nga dili makita. Ang tibuok kabuhatan, gibuhat man, pinaagi lamang sa pagsulti, ug nahitungha ang tanan sumala sa iyang gusto ang mga butang nga atong makita karon gikan sa mga kahoy, mga tanom, panganod, mga langgam, mga isda, mga kahayupan. Ang tanan gikan sa mga butang nga dili makita kay igo lang misulti ang Dios. Tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios. Sa labaw ka maayo nga halad kaysa kang Cain. Nga pinaagi ni ini siya gipamatud-an ingon nga taong matarong. Ang Dios nagmatuod ni ini diha sa pagdawat sa iyang mga halad. Apan tungod ni ini, bisan og siya patay na, siya nagsulti paghihapon. Kuyaw kini nga pagtuo di ba? Nga gipahayag may tungod sa kahimtang ni Abel. Si Abel gipamatud-an nga taong matarong dili pinaagi sa iyang binuhatan apan pinaagi sa iyang pagtuo ug gani ang iyang halad gidawat man. Gi-explicar dinhi nga ang halad ni Abel mas labaw pa kaysa halad ni Cain. Naisgutan nato karong taud-taud ang may tungod ni ini nga kahimtang. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makakita sa kamatayon ug siya wala makit-i kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa siya na matud-an nga makapahimuot sa Dios ug kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios kinahanglang motuo nga siya anaa ug nga siya maganti sa mga nangita kaniya. Mga igsuon atong mahinumduman.
nga wala may pakapahimuot sa Dios gawas sa pagtuo. Dili ang atong mga binuhatan, ang atong mga maayo nga gabuhaton matag adlaw dili man. Kay ang pagtuo sa tao maoy pakapahimuot sa Dios. Na atong balikon ang pagbasa sa bersikulo 1, ug atong huna-hunaon ang may tungod niini. Matud pa dinhi, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Mga igsuon, ang tao nga adunay pagtuo nakasabot nga iya gayeng madawat ang tanan nga gisaad sa Dios kaniya. Galauman niya ang mga butang nga wala makita, bisan kun wala niya makita, kining iyang galauman, nagtuo siya o gidahom niya nga maangkon gid niya. Mo insakto nga pagtuo. Ang atong mga pagtuo, mga igsuon, langit nun niya pagtuo. Dili normal nga pagtuo. Gikan kini sa Dios nga pagtuo. Gisulti sa Dios nga iya kining gigasa kanato nga pagtuo. Katingalahan ang atong pagtuo. Kay nakasiguro kita sa wala pa nato makita. Atong gahulatan ang pagbalik ni Hesus dinhi sa kalibutan ug ang iyang paghatag kanato sa bag-ong mga lawas. Wala pa nato kakita apan galauman nato. Wala pa nato kini kanus makita apan nagtuugid kita nga mahitabo. Ay ngano kay maoy giingon sa Dios diha sa iyang pulong. Mubalik ako sa dili madugay para pagkuha kaninyo og bisan wala pa nato makita galauman nato. Hinuon alang kanato nga mga naluwas ato nang nakita diha sa atong panahon nga nangatuman ang daghan mga gipropesiya sa Dios. Busa nagtuo kita nga mga tuman usab ang uban. Kay nangatuman na ang uban nga gipropesiya. Lugar atong nahimbaw-an nga nagpakatawo ang manluluwas. Dinhi sa kalibutan nga sama sa gipropesiya sa Dios. Nga muagi sa virgin nga dalaga nga wala pa kanusa, kadulgi ug lalaki. Ug natuman man kini. Gipropesiya nga mabangagan ang mga kamot ug mga tiil sa manluluwas. Natuman man usab kini. Gipropesiya nga mabanhaw gikan sa mga patay ug nga dili malata ang iyang lawas ug natuman usab kini. Ang pagpatay kaniya kauban sa mga tulisan natuman usab ang gipropesiya nga ilubong si Hesus uban sa mga adunahan natuman usab kini nga mga gipropesiya mahitungod sa mahitabo sa manluluwas. Ug ang ubang mga propesiya nga wala pa mahitabo, nagtuo gid kita nga mga tuman bisan kun wala pa makita sa atong mga mata. Usa mga igsuon, katingalahan ang atong pagtuo ug langit nun. Aniya ang ubang giingon sa Ginoo nga mahitabo nga atong gahulatan. Iyang giingon nga naay motungha ang Antikristo ug namatud-an kita niini. Nga naagay motungha ang Antikristo sa unahan kay mao iyang gisulti. Giingon sa Ginoo nga iyang walaon ang langit ug ang kalibutan. Ug namatud-an kita nga wala ang gid niya ang langit ug ang kalibutan ug ilisan niya og bag-o nga langit ug bag-o nga kalibutan. Bisan kun wala nato makita, pero galaom gid kita og gatuo nga mahitabo gid kini. Giingon sa Ginoo nga mauray makaadto sa langit ang nagtuo kang Hesus. Kung dili kita moagi kang Hesus, dili man kita makaadto sa Amahan. Ug namatud-an gid kita niini. Ug namatud-an kita sa daghan pa kaayo nga mga butang kay gisulti kini sila sa Dios ug nagatuo kita sa Dios ug sa iyang gipangsulti diha sa iyang pulong. Dili man ba kakon ang Ginoo? Ug ang langit nun nga pagtuo nga dinhi kanato
gatuo gid kita sa tanan nga gisulti sa Dios. Wala kita pagduha-duha sa iyang gipanulti. Katingalahan ug langitnon ang atong pagtuo mga igsuon. Lisod gani pa ka-esplikar. Usahay kung atong hunahunaon kung basihan o tan-awon sa mga tawo nga taga-kalibutan ng atong kahimtang, makaingon gid sila nga nganong galauma ta sa mga butang nga wala nato makita. Apan kung ipasaysay usab nato, galisod gani kita sa pag-esplikar kung ngano ka lagi. Pero gasa o grasya gikan sa Dios ang atong pagtuo nga gikan lamang kaniya. Mubasa kita diya sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 7. Matod pa dinhi ni Pablo, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Buot pasabot, nagkinabuhi kita niining kalibutan, pinaagi sa atong mga gilauman, diha sa pagtuo, ug dili pinaagi lang sa atong mga makita, dinhi sa kalibutan. Kita nga mga tao, kita nga mga lalaki sa pagtuo, galakaw kita o gapakabuhi kita pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong gakangakita. Nagtuo kita ug nagbarug kita diha sa atong pagtuo bisan kun wala pa kita makakita sa atong gatuuhan. Ang atong mga kasing-kasing nasumpay ngadto sa kasing-kasing sa Dios, busa wala gay problema alang kanato sa pagtuo sa tanan nga iyang gisulti. Upadayon kita sa atong pagtuon diya sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 2. Pinaagi sa pagtuo, ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Ang mga karaang tao daghan ang gipangsaad sa Dios kanila, apan ang halos tanan nga gisaad kanila wala nila makita. Kay ngano? Kay namatay sila sa wala pa mga tuman. Busa ang pagtuo sa karaang mga magtutuo, katingalahan pa kaayo kay sa atong pagtuo. Kay wala nila makita ang mga gisaad kanila. Diba kung atong mahuna-huna diya sa panahon ni Adan, pagpakasala nila, nagsaad ritso ang Dios. Nga adunay manluluwas nga iyang ipatungha dinhi sa kalibutan nga maoy mubayad sa sala nga ilang nabuhat. Bisan kun wala nila makita, gituuhan nila. Ug dinhi sa atong pagtuon sa Hebreo kapitulo 11, atong mabasa ang mahitungod sa daghang karaang mga tawo nga mituo sa Ginoo. Bisan kun wala nila makita ang pagkatuman sa iyang mga gisaad. Ug kining karaang mga tawo maayo kaayo ang ilang testigos tungod niini nga ilang pagtuo sa wala pa nila makita. Ug bisan kita ingon sa Dios nga naato usab ang maayo nga testigos tungod sa atong pagtuo sa wala pa nato makita. Ug pinaagi sa pagkamatud-i gayud nato niini wala gay bisan gamay na lang sa pagduha-duha diha sa atong mga kasing-kasing. Ang tanan natong gakabasa gikan sa pulong sa Dios, ang matag sulti niya gatuuhan gyud nato. Gihatagan kitag langit nun nga pagtuo nga bisan ang mga imposible nga mga butang mahimo man sa Dios. Ang iyang mga gisaad sa matag usa ka nato galauman nato ug kini nga paglaom langit nun nga pagtuo. Padayon kita sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 3. Kung unsa ang sunod nga gihisgutan. Pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato, nasabot nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita.
walay bisan kinsa nga tawo nga nakasaksi sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Walay bisan isa nga nakakita ug nakasaksi kung giunsa-unsa niya pagbuhat ang tanan. Apan gisultihan kita sa Dios kung giunsa niya pagbuhat ang kalibutan. Ug nagtuo kita niini sa walay pagduha-duha. Gibuhat sa Dios ang tanan nga atong makita sa kalibutan. Wala niya buhata gikan sa ubang mga butang. Igo ura misulti ang Ginoo ug diretso na porma ang iyang gisulti. Ug gatuo gyud kita niini. Galakaw kita diha sa pagtuo ug dili diha sa atong makita. Ug langit nun kini nga pagtuo. Langit nun man nga pagtuo. Galaom kita, gatuo kita sa mga butang nga wala pa nato makita. Mga igsoon, kung atong mahinumduman upag hunahuna sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, gikan sa kangit-ngit gipatungha niya ang kahayag. Ditso may patu ang kahayag. Dahil gikan sa kahayag, gibahin sa Dios ang kalangitan, naaday mga kalangitan, naay wanang, dahil gikan sa lawom nga katubigan, gipatungha niya ang yuta, ug diha sa yuta, gipaturok niya ang klase-klase nga mga tanong, mga mapuslan. Gipatungha niya ang bulan, ug ang adlaw, nga maoy mupahayag sa kalibutan. Dahil gibuhat niya ang mga langgam, ang mga isda, ang mga mananap. Dahil gani ang tao nga espesyal kaayo para kaniya. Gibuhat niya ang tanan dinhi sa kalibutan. Mupadayon kita sa pagtuon diya sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 4, dayon laktod ta sa 13. Versikulo 4, tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios sa labaw ka maayong nga halad. Labaw ka maayong nga halad kaysa kang Cain. Nga pinaagi niini siya gipamatud-an ingon nga taong matarong. Ang Dios nagmatuod niini diha sa pagdawat sa iyang mga halad. Apan tungod niini bisan og siya patay na, siya nagsulti pa gihapon. Diha sa pagtuo kini silang tanan nangamatay nga wala makadawat sa mga gisaad kanila, apan gikan sa layo sila makakita niini og nahinangop og miila nga sila mga dumuduong ug mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Sa ato pa, kung atong makita sa picture, masusi nato nga ang Dios nagsulti sa kang Cain ug kang Abel. Timaan sa inyong pagtuo, kinahanglan kamo maghalad. Ug siguro nga ang gisulti sa Dios karniro. Kung atong makita sa picture, makita nato nga ang duha ka nagsuon, nagdala sa ilang mga halad ngadto sa Dios. Ug atong makita nga ang gidala ni Abel, karniro, iyang gipatay ug gihalad diha sa halaran, agi halad sunugon. Ug kung atong makita usab dinhi ang gihalad ni Cain, wala gani siya maghalad og karniro, di ba? Ang iyang gihalad ngadto sa Dios ang tanan nga abot sa iyang uma. Na ang kalabasi, ang carrots, mga atsal ug daghan pa nga mga utanon ang iyang gidala ngadto sa Dios. Ang gihisgutan diya sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 4, nga ang halad ni Abel mas labaw pa kaysa halad ni Cain. O gipahayag nga sa ang kang Abel, gidawat ang iyang halad, apan ang kang Cain, wala niya dawata. O giisplikar gani nga bisan kung si Abel patay na, pinaagi sa iyang gibuhat, nagsulti pa gihapon. Kay kung atong makita, wala inuon makatutok ang kasing-kasing ug ang mata ni Abel sa karniro nga iyang gihalad, apan mihinangop siya nga sa unahan adunay manluluwas nga mutungha ug maoy magpakamatay
para kaniya. Adunay man luluwas nga muagas ang iyang dugo. Magpadagmal sa iyang lawas, sama sa karniro nga iyang gihalad para sa Dios. Gipakita niya, gipaklaro niya sa kung unsa ang iyang pagtuo nga iyang galauman nga sa unahan naagi insakto nga magantos para kaniya. Sa ato pa, mas labaw ang gihalad ni Abel kaysa kang Cain. Mituo si Abel sa Dios ug karnero ang gisugo sa Dios nga ihalad. Busa nalipay ang Dios kang Abel ug iyang gidawat. Si Cain, wala man niya dawata ug ani atong mahuna-huna ug atong nasabot nga tungod ni ini mo'y hinungdan nga gipatay ni Cain si Abel tungod sa iyang kasina o kasuko nga ang kang Abel gidawat sa Dios apan ang iya wala. Ug nakasabot si Abel nga langyaw ra dinhi sa kalibutan, lumalabay ra dinhi sa kalibutan, ang kalibutan temporary ra ug aduna siya'y puloy-anan nga insakto. Naluwas si Abel. Ug pinaagi sa atong mabasa diya sa bag-ong kasabutan atong nahimbaw-an o atong mahimbaw-an kung unsay gituuhan ni Abel. Nga naluwas siya. Basaw nato ang Juan Kapitulo 14, versikulo 6, dahil diya sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, Kapitulo 10, versikulo 43, dahil sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 4. Atong sayron kung unsa ang gituuhan ni Abel nganong naluwas siya, pinaagi sa iyang gihalad nga karniro. Diya sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa Amahan kung dili pinaagi kanako. Sa ato pa mo'y gituuhan ni Abel. Si Jesus, pinaagi kang Jesus, maluwas siya ug makaadto siya sa langit. Kay si Jesus ang dalan. Si Jesus ang kamatuuran. O si Jesus ang kinabuhi. Diya sa mga Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, ug walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa, kay walay laing ngalan, ubos sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo, nga pinaagi niini, kita kinahanglang maluwas. Kinsa kini nga ngalana? Si Jesus lang. Ang gihatag dinhi sa kalibutan, para sa bisan kinsa nga mutuo ug mudawat kaniya, maluwas man. Mga Buhat Kapitulo 10, versikulo 43. Kaniya ang tanang mga propita. Ang tanang mga propita, nagpamatuod nga ang tanang mutuo kaniya makadawat sa kapasayloan sa mga sala, pinaagi sa iyang ngalan. Pinaagi sa iyang ngalan. Mga Hebrewanon Kapitulo 10, versikulo 4. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga laking baka ug mga kanding makakuha sa mga sala. Sa ato pa, gipaklaro pag-ayo pinaagi niini nga mga bersikulo nga ang gihalad ni Abel dili man mo'y iyang gituuhan nga mao'y makaluwas kaniya. Dili dugo sa karniro, dili mao ang karniro nga iyang gihalad, mao'y makaluwas kaniya, kundili si Jesus. Si Jesus lang, kay walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan, nga pinaagi niini maluwas kita. Mao'y iyang gituuhan, ug dili lang kay siya, bisan ang tanang mga propita, nagpamatuod, nga makadawat ang matag usa sa kapasayloan sa mga sala, pinaagi lang sa ngalan ni Jesus, pinaagi sa pagtuo kang Jesus. Kay mga igsuon, kung ang karniro pa mo'y paagi nga mapasaylo ang atong mga sala, kung ang paghalad pa og mananap mo'y hinungdan nga makalangita, anong dili nato buhaton? Dili na si Jesus muani sa kalibutan para sa pagantos.
pero dili maoy hinungdan, dili maoy dalan, dili maoy kamatuoran, ug dili mao ang kinabuhi ang mananap nga igaihalad, undili si Jesus. Maoy pagtuo ni Abel, ug maoy iyang gihinangop nga bisan sa layo pa, gidawat niya o gituuhan niya si Jesus nga maoy muwagtang sa iyang mga sala, ug maoy insakto nga karniro nga ihalad para kaniya. Gikan sa sinugdan, usara gid ang paagi aron maluwas ang tawo, nga mao ang pagtuo kang Hesukristo aron mapasaylo ang atong mga sala. Maoy gituuhan ni Abel, mituo kang Kristo busa na luwas, ug iyang nahimbaw-an nga langyaw ra dinhi sa kalibutan. Ug nahimbaw-an pagid niya nga adunay umaabot nga langitnon nga puloy-anan nga ihatag kaniya. Kini nga kalibutan, lumalabay lang. Padayon kita sa atong pagtuon, Hebreo Kapitulo 11, versikulo 4. Dayon, versikulo 13, dayon sa 16. Tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios, sa labaw ka maayong nga halad, labaw ka maayong nga halad kaysa kang Cain. Nga pinaagi ni ini siya gipamatud-an ingon nga taong matarong, pinaagi sa iyang gihalad, pinaagi sa iyang paghinangop, nga sa unahan naay manluluwas nga mutungha aron mobayad sa iyang mga sala, gipamatud-an man nga siya taong matarong. Dili inon pinaagi sa iyang binuhatan, abad pinaagi man sa iyang pagtuo kang Hesus. Ang Dios ni ini nagpamatuod diha sa pagdawat sa iyang mga halad, apan tungod ni ini bisan og siya patay na, siya nagsulti pagihapon. Inana ang langit no niya pagtuo ni Abel. Bisan kung siya gipatay sa iyang igsuon, hangtod karon gasulti pagihapon. Nabasa nato ug naklaro nato nga ang iyang pagtuo maoy nakaluwas kaniya. Dili ang mananap ug unta dinhi usab kanato, masabot nato ikaw nga ang pagtuo lang kang Hesus mo'y makaluwas kaniyo. Kanimo mo'y makaluwas kanimo. Diya sa pagtuo kini silang tanan nangamatay nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Apan gikan sa layo makakita ni ini og nahinangop og miila nga sila mga dumuduong ug mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Para sa ila, ang kalibutan dili angay gapuy-an. Temporary lang. Makaagi lang sila. Lumalabay lang sila. Ug adunay mas nindot nga giandam sa Dios nga ilang puloy-anan. Versikulo 16, apan ang tinuod, mao nga ilang gitinguha ang usa ka labaw pa ka maayong yuta. Nga sa ato pa langitnon. Tungod ni ana ang Dios dili maulaw nga ang kunon nga ilang Dios, kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Mga igsuon, makadasig, makasugyot. Kita nga mga lalaki diya sa pagtuo. Unta, ang langit nun nga pagtuo dinhi kanato makatugkad ug makasusi sa mga butang nga atong gakaagian dinhi sa kalibutan. Makatugkad ka, makasusi ka kung unsa ang imong kahimtang karon. Hinumdumi nga ang karaang mga tao sa karaang panahon nabalansi nila, naunahuna nila nga ang kalibutan temporary lang. Busa para kanimo. Unta, masinati nimo ug mabati nimo nga ikaw nga bana ang kalibutan, ikaw lumalabay lang. At timana ang imong pamilya, at timana ang imong mga anak. Dili kay bisan unsa lang ang imong gabuhaton, nga bisan gani ang imong relasyon sa inyong pamilya, nga dagmala na.
mas maayo kung makalahutay ta ani nga kalibutan nga buo ang atong pamilya uban sa atong mga anak. Mituo si Abel sa wala niya makita. Mituo si Abel kang Hesus. Nagpaabot si Abel alang sa gisaad nga balaan ug langitno niyang puloy-anan. Wala makita ni Abel kining mga gisaad sa Dios kaniya. Sa dihang diri pa siya sa kalibutan apan na pamatud-an gayud siya. Nga dili man kaduha-duhaan, madawat niya ang tanan nga gisaad sa Dios kaniya. Namatay si Abel. Sa wala pa niya kadawat kining mga gisaad kaniya ug mga igsuon, dili ikaulaw sa Dios ang pag-ingon nga ako ang Dios ni Abel. Wala man ikaulaw sa Dios sa pagsulti niya niini ug pag-angkon ni Abel kaniya nga Dios. Kay ang Dios ni Abel nakaandam na sa maanindot nga dapit o yuta nga iyang mapuy-an. Ug mga igsuon, dili gid ikaulaw sa Dios ang mga makasasala nga mituo kaniya. Bisan pa kung ikaw ang pinakadautan sa kalibutan, dili ka man ikaulaw sa Dios kung nagtuo ka ug gidawat nimo nga si Jesus mo ang imong manluluwas. Mga anak kita sa pagtuo, mga igsuon, ug proud kaayo ang Dios kanimo kanako nga mituo kita kaniya. Bisan pa kung mga badlungon kita. Pero ang atong pagtuo, ang langitnon nga pagtuo, maoy pakapahimuot kaniya. Padayon kita, Hebreo Kapitulo 11, versikulo 5 hangtod sa 6. Tungod sa pagtuo, lain na usab ni nga lalaki ang atong maisgutan, tungod sa pagtuo si Enoch, gilalin ngadto sa langit aron siya dili makakita sa kamatayon, ug siya wala makit-i kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya na matud-an nga nakapahimuot sa Dios. Ug kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay si bisan kinsa nga muduol sa Dios, kinahanglang mutuo nga siya anaa o nga siya maganti sa mga nangita kaniya. Maoy hunahuna o kasing-kasing sa Dios. Nagtuo si Enoch sa wala niya makita. Dito usab kang Enoch ang langitnon nga pagtuo. Langitnon niya pagtuo nga galaom kung unsa ang gisulti sa Dios kaniya. O gisgutan nga nakapahimuot sa Dios si Enoch. Pinaagi sa iyang pagtuo. Kung walay pagtuo ang tao, dili gayud makapahimuot sa Dios. Bisan unsa pa kamaayo ang tao, bisan unsa pa kamaayo ang iyang binuhatan, o bisan unsa pa, dili man maoy pakapahimuot sa Dios. Dili man gapanganduyon sa Dios ang imong gabuhaton o ang imong nabuhat matag adlaw. Ang iyang gapanganduyon ang imong kasing-kasing nga adunay pagtuo ngadto kaniya. Dili man ikaulaw sa Dios ang tao nga adunay pagtuo kaniya. Atong mabasa diya sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 24, nga nagkinabuhi si Enoch uban sa Dios. Wala man mopalta. Tibuok niyang kinabuhi, gisalig niya sa Dios, ug naglakaw siya uban sa Dios. Hapit gani mo 400 ang iyang edad. Ang kinabuhi ni Enoch mao ang Dios. Giuna ni Enoch ang mga kabubuton sa Dios diya sa iyang kinabuhi, ug dili ang kaugalingon niyang gusto. Kaya atong maklaro, si Enoch naglakaw uban sa Dios. Gisakripisyo ni Enoch ang iyang mga gusto, ug iyang gidawat ang gusto sa Dios. Busa, nakapahimuot siya sa Dios. Importante alang kang Enoch nga mahimutan sa Dios, pinaagi lang sa iyang pagtuo. Ug kalitra, gikuha si Enoch sa kalibutan
nawala siya sa kalit lang ug wala siya makita pag-usab sa mga tao. Wala makauli sa iyang balay, wala makauli sa iyang pamilya. Si Enoch kalitra gikuha sa Dios. Wala siya makakita kung unsa ang kamatayon. Wala siya makakita kung ang iyang lawas madugta. Ang iyang kalag mubiya gikan sa iyang lawas. Wala man. Wala moagi si Enoch sa paglubong. Kay kalitra si Enoch gibayaw dito sa langit. Ug pinaagi sa kinabuhi ni Enoch, daghan ang gipahayag sa Dios ngadto kaniya. Mahitungod sa iyang gapangbuhaton sa katapusan niya kapanahunan. Kay daghan gyud ang gisulti sa Dios ngadto kaniya. Nahibaw-an ni Enoch nga naay ihatag sa Dios nga manluluwas sa unahan ug iya kining gihinangop. Gidawat niya bisan wala pa niya makita, gihinangop niya bisan sa layo pa. Wala niya makita si Jesus pinaagi sa iyang mga mata. Apan iyang nakita pinaagi sa iyang kasing-kasing nga si Jesus mo'y mag-antos para kaniya. Naimbawan usab ni Enoch nga naay panahon nga mubalik si Jesus sa kalibutan uban sa iyang mga anghel aron sa paghukom sa tanan nga wala maluwas o giwali gani kini ni Enoch ngadto sa mga tao. Basin mo'y hinungdan nga gibayaw si Enoch aron unta muto ang mga tao nga tinuod ang iyang giwali sa iya nga panahon. Nataw man si Enoch uban sa daghan nga mga dautan, mga makasasala, pangipakita niya kung unsa ang iyang pagtuo. Wala makatagamtam og kamatayon si Enoch kay gikuha siya sa Dios nga buhi. Nakalakaw si Enoch kauban sa Dios. Bisan kung nalibutan siya sa mga daotang tao, iyang gipili, nakadesisyon siya uban ang paglakaw uban sa Dios. Ug dili ang pag-uban ngadto sa mga gatipas. Kinahanglan nga mo desisyon ang matag usa ka tawo kung mulakaw ka ba uban sa Dios o kung dili. Kung magpahimuot ba ka sa Dios o kung dili. Ikaw ang magdesisyon. Kung unsa ang imo pili. Basaw nato kung unsa ang propesiya o kung unsa ang gipasabot, gipahayag sa Dios ngadto kang Enoch. Diya sa Judas, versikulo 14, dayon sa 15. May tungod usab kanila nga si Enoch, gikan sa ikapitong kaliwatan sukad kang Adan, nagpropesiya nga nag-ingon, tanawa ang Ginoo moabot uban sa kalibuan kalibo nga balaan, aron sa paghimo sa paghukom batok sa tanan, ug sa pagpadayag nga sad-an ang tanang tawo may tungod sa tanan nilang dili Dios nun nga ilang nahimo, sa dili Dios nung paagi, ug sa tanang ngilad nga mga butang nga gipamulong sa mga makasasala nga dili Dios nun batok kaniya. Mao ang giesplikar may tungod sa kahimtang ni Enoch. Kung atong makita diya sa picture, si Enoch gibayaw dito sa langit ug si Enoch nagsulti nga moabot ang panahon nga si Jesus mubalik dinhi sa kalibutan uban sa libuan-kalibuan ka mga balaan aron sa paghukom. Nagpropesiya si Enoch. Kay si Enoch propeta man, busa nakapropesiya ug iyang gipropesiya ang may tungod kang Hesus ug ang may tungod sa pagbalik ni Hesus sa kalibutan alang sa paghukom sa mga dili Dios nun nga mga tawo. Giwali kini ni Enoch bisan kun wala niya makita pinaagi sa iyang mga mata. Pinaagi sa langit nun niya pagtuo. Nakita niya kung unsa ang mahitabo sa unahan. Mao kini nga klase nga pagtuo ang makapahimuot sa Dios. Ang pagtuo sa iyang mga anak bisan sa wala pa nila makita. Nahimbawan usab ni Enoch nga langyaw ra dinhi sa kalibutan ug gahulatan ni Enoch ang langit nun niya puloy-anan nga gisaad sa Dios. Ug wala mo undang si Enoch.
Wala mo undang si Enoch sa paglakaw kauban sa Dios. Sa diri pa siya sa kalibutan. Naglakaw siya kauban sa Dios sulod sa hapit mo 400 ka tuig una-una agani kana. Mabasa nato nga sa tibuok niyang kinabuhi naglakaw siya uban sa Dios ug nakapahimuot siya sa Dios. Mga igsuon, dili nato igo itugyan ang atong mga kinabuhi sa Ginoo sulod lamang sa pipila ka mga panahon. Pipila ka mga tuig. Apan ihurot nato ang tibuok natong kinabuhi ngadto kaniya ug maglakaw kita uban kaniya. Hangtod sa iyang pagkuha kanato. Dili nato pitsahan ang Dios. Dili nato limitan ang Dios nga Ginoo karon nga mga 4 ka tuig, 5 ka tuig. Basin mupahulay una ako sa imong trabaho. Ginoo, napa ko'y buluhaton busa basin di sa ako makapadayon. Dinira ko taman basin sabutan nimo ang Dios. Si Enoch, wala niya pitsahi ang Dios. Hangtod sa pagkuha sa Dios kaniya, siya naglahutay, siya nagpadayon sa pagpahimuot sa Dios. Mga igsuon, kung aniya ka karon, nigatan-aw ni ini, nga atong gihisgutan, kung naluwas ka, apan nahimbawaan nimo nga wala ka pa makahinayak sa paglakaw kauban sa Dios. Maayo kung bawiun nimo ang imong kaugalingon gikan sa daotang pagkinabuhi ug ihurot nimo ang nabili nimong kinabuhi sa paglakaw kauban sa Dios. Mga igsuon, wala ba ta masayod kung kanus at takuhaon sa Dios. Walay nakabalo sa ato kung unsa ta nga tuig mamatay. Kay ang Diyos mo igawid sa atong kinabuhi. Una-hunaa. Kung naa ang imong edad karon sa 40 o taman ka sa 80, na 40 na lang kakatuig. Kung pananglitan, naa ka karon sa mga 60. Ug ang tumong sa Dios diya ka sa mga 70 niya kuhaon, napulo na lang katuig. Dawbi. Kung kini nga napulo katuig nga nabilin sa imong kinabuhi, wala gani mahimot ang Dios kanimo kay ang imong pagtuo wala makakita sa unahan niya mahitabo. Wala nimo mabalanse kung unsa ang gisaad sa Dios kanimo. Noon misurinder ka o ibalik sa pagtan-aw sa kalibutan o sa pagpadayon nga kalihukan niini nga kalibutan. Naluoy man, di ba? Lisod kaayo nga hunaon. Mas maayo kung bawiun nimo ang imong gibuhat niini nga kalibutan ug itutok nimo kang Hesus ug mulakaw ka kauban sa Dios. Naigsuon kung nabagsak ka, kung nakahuna-huna ka nga dautan na kayong imong gibuhat, gusto tagadasigon, bakod, bangon, ug padayon sa paglakaw uban sa Dios. Naa pa kay panahon ug paggamit sa iya sa tibuok nimong kinabuhi hangtod sa kung kanus aka niya kuhaon. Daghang mga lalaki ang nabagsak sa atong pagkinabuhi, sa Kristohanon niya pagkinabuhi, subay sa kabubuton sa Dios. Naay mga lalaki nga patuyang nila ang ilang kinabuhi ngadto sa kalibutanon niya kahimtang. Igsuon kung makakita ka niini nga video, gusto ta kadasigon, bawiya kini ug padayon sa pagsunod kang Hesus. Lahutay, pangita og trabaho, balik sa pagsunod hangtod sa kung kanus at niya kuhaon. Dili kinahanglan niya ang imong kinabuhi ihurot nimo diha sa walay bili nga mga kahilayan. Diha sa dili gayud makahatag kanimo og katagbawan. Karon ang adlaw sa imong pagbawi sa nangadagmalan na nimo nga panahon ug sa pagsulod na nimo sa kabuhong nga diha lamang sa atong Ginoo. Mga igsuon, unta makahuna-huna kita, di ba?
Daghang mga lalaki ang gapanarbaho tungod lang sa kwarta. Nga usahay gani mo usahay hinungdan nga makapalayo ngadto sa Ginoo. Unta makahinuklob ta nga ang kwarta maayo siya nga gamit para sa pagpalit sa mga kinahanglanon, para sa pamilya. Pero unta dili mo'y mahimo nga hinungdan, nga mo'y mahimo nga dalan nga makapalayo ta sa Ginoo. Buhaton nato nga mas mulig-on ug mas makapaduol ta sa Ginoo. Naatay pagtuo ug mas maayo nga magkinabuhi ta nga balaan diha sa iyang mga kagustuhan. Salamat igsuon ug upadayon pa kita niining atong mga pagtuon.